Ang kanang litos mami unsa po na sa Italian. Okay guys, ato na i-translate no, pero before ta na translate ako sa ipakita diri ang akong litos nga ning tubo na from seeds. Guys, daghan kani ato guys, pero nangamatay siya guys kay ang uban guys namatay sa init tungkol sa kainit guys. Nya uban guys, pagbalhin ako nang hulog guys, nangamatay guys. Purti ni daghana ato kato guys, ono wala na unod ako sa kamisitira guys. Mga upat guro ni kay unani ka nang rectangle guys, o karon guys duha na lang. Pero at least guys na ay nabuhi no. Nagtanom ko ani guys kay ampay maning daddy Italiano mga foreigner guys kinahan ani guys. Hasta ako guys tatakdanan pud ko nga akong asawa, nga ako nga asawa guys tatakdan na pud ko kaon ani guys. Mura lagi big mga kanding ani guys, nagsige na lang ikaw ning mga sagbot. Sa Italy pa mi guys, daghan pud kay ko gitan nga mga litos nindot kay dito guys. Kusog kayo ang tubo kay purting bugnawa. Diri guys hinay yang tubo guys. Motubo man to diri pero ang uban mga matay lagi tungod sa kainit ganahan magudi sila og bugnaw. O sige guys, dili na tani padugayon pa guys. Ato nang i-translate ang litos sa Italian guys no. Okay, madam, paminaw na kay ato na i-translate. Ang litos sa Italian kay lattuga. Lattuga. Okay, guys. Mao to siya, guys, ha. Mao to ang litos sa Italian. Tayo namin na modera, mga madam, kay para dita magbalik-balik. Thank you for watching. Bye. Ciao.